Di ba gidili man ang taas og buhok nganong si Kristo taas man og buhok. Raja? Ilan ang kustumbre nga to sa mga Hudiyo Sister Yuli nga tag-as og buhok paragod anang giingon nato nga dili ta ang lalaki ang mga karsunis pero dito sa ila mura gyapon kasaya ba atong Ginoong Kristo taas man gyapon kanang ang ilang sinina dito tungod kay ilang kustumbre mo gid na ilang sininaan unya ang ilang mga buhok tag-as pero dinis ato lahi sa nato mo na nga makaingon ta nga gidili makanaan kanang mga tag-as og buhok nya nga ngano atong Ginoong Kristo tag-as man tog buhok mura man to og adik-adik tanawon mo na ilip lang punan mura adik-adik kuno mo na nga dili na customary gina sa mga Hudiyo nga tag-as sila buhok nya kung upuan na sila mawara ba ng ilang gahom sama to ni Samson. ni Samson Samson. na gipuan na wag ta ang gahom pero sa dihang mitubo na sa buhok mo na dibalik ang iyang gahom. Adto na maguna usa Brother Jeffrey nga kining kuan ba kining usa sa mga ipang kining ino na to nga ipang hilo no sa mga kaigsunan nato ngadto sa mga 40 taon inosente. Ilang kutlon ang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 14. Bisan gani ang kinayahan nga nagtudlo man kaninyo nga makauulaw alang sa lalaki nga taas ang iyang buhok. Tan-awa ra lagi ang taas og buhok mag-ikaulaw busa putlan og buhok. Oy mo to si Kristo maburag buhok. Basi ani nga without thinking unsay buti pasabot ni ini. Klaro man kayo si San Pablo man nagsulti unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 14. Pero kinsa man ang audience ni San Pablo? Munay pangutana. Kay ang audience ni San Pablo dili man Hudiyo, si Kristo Hudiyo. Kinsa man ang audience ni San Pablo? Mga pagano. Ug ang mga pagano kadtong mga kining mga grasya, taga grace nga ang ilahang kustumbre sa magingon ni Brother JQ nga mga mugbugbok magpatupigod kay makauulaw alang kaninyo. Unya i-apply da nato ni sa atong Ginoong Kristo nga atong Ginoong Kristo usa man ka Hudiyo. Nya tanawa sa Amos kapitulo 2 bersikulo 11 nga ang Nasaryo din si Kristo Nasaryo meaning to say gi-offer ngadto sa Dios tag-as og buhok. Kay katong gingon ni Brother JQ sama ni Solomon nga gi-offer taas og buhok giputlan bitaw nawa iyang kusog Brother JQ. Mao sa mga atong Ginoong Kristo ingon nga si Nazaryo mabitan na sa tay Black Nazarene. Kaya nga itong Ginoong Kristo, usaman ka Nasaryo, usaman ka Nazareno. Busa, dili putlag buhok. Naman sa Biblia, Numeros kapitulo 6, versikulo 5, nga kining magi-offer sa Ginoo, kinahanglan dili putlan og buhok. Muna nga, ang atong Ginoong Kristo, diha sa iyang imahin, representation niya, taas og buhok. Kadtong gikuha og buhok, oy, dili ka na Nazareo, dili ka na ang atong Ginoong Kristo. Tumo-tumo ka na sa itong mga kaigsunan. Labi na niya itong dili kauban sa pundok sa Katoliko, ilar ng kaugalingon nga imahinasyon, mubo rag buhok, base nining unang Korinto 11:14.